General! Miling! Oh, General Miling! Dapat hugtag na itong mas. Sama na ikong mas. Hugtag na akong mayo. Halakon! Check ko ito! Pinahanglan, mangita tagpamaagi! Darling! Charan! Nalagi pa baagi, darling, oh! Darling, social distancing man kay lagi pangita di ara, oh! Charan! Ay, kainit sa panahon, oy. Naunsan na kong buhok, oy. Maraming may pansikanton. Gahi na kayo. Ay, kainit. Bay. Darling, nahuman na kang trapo da, darling. Pagkagwapa ba mo, darling? Asa man imong lakaw karon, darling? Mo ka artista, oy? Darling, nanto kay paparayag nimo ba? Unsay gusto mo na ko ipamarayag, darling? Unsay mong gusto, darling? Palitan di ka lulipat, darling? Ay da, darling. Wala ka kabantay sa akong buhok, darling, nga. Mura mo nagbihon nga nakupas. Gusto na ko magpariban ta karon para ako na ipa-straight ang akong kuan ba buhok. Para gwapa kay ko ba? Pita, oy. Sige, darling, magpariba ng kakaw, mura magagbiyon imong buhok. Ato ng pidam ta na. Asa man ko mo angkas, darling, sa tubangan o sa luyo. Ay, sa luyo, darling, para matupakas akong mga abs, darling. Sa luyo, darling? Yeah, sa luyo. Sige, sakay na. Anak na ko, darling, ha? General! Miling! Oh, General Miling! Hindi ko ni Miling. General na to. Atong pahugta na to ang karon na panahon. Tungod sa ang mga tao, walay social distancing. Atong buhaton, dili na to palutson ang way mas. O di na to palutson na mong angkas og motor. Mauna maka tungod managhan ang virus. Bawal gina, General. Miling! Oh, General Miling! Dapat hugtag na itong mas. Sama na ikong mas. Hugtag na akong mayo. Sunod mo ha. Kaya masawa anis. Tibok Pilipinas. Ako rin palit ini. General! Kanang, Miling! oh, General Miling day! General Miling! Kanang, ang imong mas ba, murag, umugot atong balaod, luag ba na imong mas? Kung ano wala bahayan. Basta na ta. Ako maos. Ano? Halahan! Check ko ito! Hala, uy! Saan na to? Sige, alin ka balak ka. Halangos lagi ka. Patinay ay! General! Miling! Oh, Miling! General Miling! Nay, nagpadong! Why social distancing? Ato na! Ato na, dakpon! Sir, ma'am, kahibaw mo, daghan kay mo nga. Why helmet? Oh, expire pa yun. Ma'am, sir, daghan kayo violation, no? Wa mo'y sapatos, wa bagay himasa, wa bagay leggings, ang inyong, aling nag-angkas, way leggings, oh, ilang tel, pagtes, butanding. Dagan, baby, papel, lisensya. Maura gid ni sir. Mo ni mong papel eh. Maura na sa sir. Ana sa mo kaya itong basahon na? Sir. Nangayo ko papel, ang papel na imong gihatag, sir.
resita man eh. Di man eh papel sa motor. Kung maghisgot ang papel sa motor, dili, resita. Oh, RX. Ingon ka sir, papel. Nya, saan naman naron among gihatag papel, nireklamo ka. Sir, palutsa na lang mi sir ay. Sige na ba, muhangyo mi. Palutsa mi sir ay, kay magpariban ko sa akong buhok sir. Kinahanglan na kayo, nida kayo sir, karon dayon. General. Miling. Oh, General Mileng. Wa sila ira. Why papel? Why helmet? Wala mas. Why mas? Mas para sa kuha. Why para sa imo? Unsa man kanang palutso ni nato dili. Wala na to sila. Balik sa akin. Kinanglan mo yung mangkas. Sakto gina General. Sige, General, akong ingnon sila. Sa miling sa Aw, miling. General Mileng, sabi ni General, ako lang ingnon na din ato lang sila pabalik ko sa agi. Ato na gitawag ko, warning. Dapat social distancing yun. Bawal ang mangkas. Bisag magkayon ba? Ma'am sir, nakadungog ba mo sa gisulti ni General? Bawal ang kasa. Bawal ang ka sir. Hala, oy, pwede maguna sir, kay asawa man ko niya. Na, sa balay, magtapad man gimigigda. Maugid sir, sana man ni sir, oy. Kalain man yung patakaran, oy, istrikta na kayo na da. Sir, ma'am, mauni ang giingon na ato gipahugtan. Ay mo siglik ra mo kay gipauli bata mo, warning rata mo. Oh ha? Ma'am sir, bisag nagtupag mo tugya pero motor man na. Naunsa naman ni, oy. Tinataka pala ko sa pariban sa akong buhok. Naunsa naman ni, oy. Darling, dili na mahimo, oy. Kinahanglan, pariban na akong buhok ang kadawa. Oy, lain na kaya akong buhok ko, kalkag na kayo. Gusto na ko ma-straight na ni. Ugan na kaya akong buhok ko, murag bihon nga, naugan. Sige na, darling, oy. Kinahanglan, mangita tag pamaagi. Sige na ba? Darling! Charan! Lalaki pa bagay, darling, oh! Darling! Hey, darling! Ako, darling, oy! Charan! Nakako sa bagay! Darling, social distancing man kay lagi pangita di ara, oh! Charan! Di ara ako pamagi, din agi tadak pulis. Oh, sige, darling! Ato na to, magpariban man kaka. Ganahan man ka magpariban ka. Tana! Unsa man sir, dapat ni violation? Social distancing ano ha? General! Miling na yun. Oh, General Mileng. Na, ni social distancing na kayo ni sakay na planggana. Ano ay social distancing pure? Maglabang mo. Hello guys, masalamat ay magdako kaninyo guys sa padayon sa pagsuporta sa among YouTube channel nga mga Ngisi TV. Okay. O mga guys, sa mga kaigsunan, labi na gid sa mga kaamigo or amiga or unsa na, o mga taga Kamulinas o taga Tibok Cordoba, no? Shout out ko ninyong tanan na nananaw, padayon mo sa pag-like o subscribe sa mong channel sa Ngisi TV. Kung ako sad guys, daghang salamat ko sa akong mga ka-friends sa Abs Mini Gym sa ilang pagtan-aw, sa pag-like. Please lang ko guys, Yes. sa karong bagong mong video, please like and subscribe. Thank you. Okay. Shout out to me dahil tanan diha sa Smokey TV nga nananaw karon sa among channel. Ay, okay. Salamat. Thank you guys. Thank you, Melanie. Ug sa Windows ug Ali, sila na. sila na. Okay, Windows right. ug Ali. Thank you. Thank you. O sa video channel, shout out sa video channel. Salamat sa inyong suporta diha.
Padayon mo tanaw sa Ngisi TV sa Channel 47. Radong malingaw gid mo. Kaya wa mo mo lingaw. Okay, hello guys, among channel, Nisi